Kaalam ni Solomon 11. Ang kaalam nagdala og kalampusan ngadto sa katawhan sa Israel, pinaagi sa usa ka balaan nga propeta. Mipanaw sila latas sa usa ka kamingawan, diin walay bisan usa nga nagpuyo ug nagkampo sila didto sa mga dapit diin wala pa gayoy tawo nga nakataak. Misukol sila sa ilang mga kaaway ug nakigubat kanila. Sa diha nga ang imo katawhan giuhaw, misangpit sila kanimo og Ginoo ug imo silang gihatagan og tubig nga nagdagayday gikan sa bato nga gahi kaayo. Ang mga katalagman nga nagsilot sa mga Heptohanon mao ay ginagluwas sa imong katawhan sa diha nga nahimutang sila sa kalisdanan. Tungod kay kadtong mga kaaway nagsugo nga ang mga kabataan sa imong katawhan, kinahanglan patyon imong gikutaw ang mga tinubdan sa nag-agay nilang suba o gihimo mo kining dugo nga baho. Didto sa kamingawan gitugot mo nga ang imong katawhan uhawon, aron makatilaw sila giunsa nimo pagsilot ang ilang mga kaaway, ug unya sa panahon nga wala nila paabuta, gihatagan mo sila og daghang tubig, sa diha nga gisulayan sila, bisan usa kini ka maluluy-on nga pagpanton, nakasabot sila kung giunsa pagsakit ang dautan nga mga tawo sa diha nga gihukman mo sila diha sa kapungot. Gisulayan mo ang imong katawhan sama sa usa ka amahan nga nagsulay sa iyang mga anak aron pagpasidaan kanila. Apan gihukman mo ang ilang mga kaaway sama sa usa ka istrikto nga hari ug sila imong gisilutan. Nag-antos sila duol man sila o layo sa imong katawhan. Misamot ang ilang kaguol, nag-agulo sila sa ilang paghuna-una sa nahitabo. Sa pagkahibalo nila nga ang ilang silot nakaayo sa imong katawhan, nakaamgo sila nga kadto imong buhat o Ginoo. Ang mga Ehiptohano nagdumili sa pagpangilabot ni adtong mga tawo nga kanhi usa ka gamayng bata, gilabog o gipasagdan. Apan ingon sa nahitabo, nahibulong sila kaniya. Ang matarong wala gayud mag-antos sa kauhaw sama sa ilaha. Ang ilang pagkadautan nagpahisalaag kanila ngadto sa mga binuang nga mga hunahuna busa, gisimba nila ang mga bitin ug ubang luod nga mga mananap, mga binuhat nga walay buot. Tungod niini, gisulutan mo sila pinaagi sa minilyon ka mananap nga walay buot. O gitudluan mo sila nga ang tawo silutan sumala sa matang sa iyang sala. Ginoo, ang imong walay kinutubang gahom maoy nagbuhat sa kalibutan, gikan sa butang nga walay dagway. Masayon unta nimo pagsilot ni adtong mga tawhana pinaagi sa pagpadala kanila og daghang manunukob nga mga uso o mangtas nga mga leon. Makabuhat unta ikaw og mga bag-o ug makalilisang nga mga mananap nga mubuga og kalayo o makapadahunog o makapadala og mga panganod nga aso o makapasidlit ug makalilisang nga mga kalayo gikan sa ilang mga mata. Makahimo unta ikaw og mga mananap nga sama niini nga dili mosulong batok sa mga tawo aron pagpatay kanila kundi makapalisang kanila ngadto sa kamatayon pinaagi sa pagtan-aw lamang kanila. Apan wala kini kinahanglan makagukod unta ikaw kanila pinaagi sa imong katarong o makapatay kanila pinaagi sa labing gamay nimong gahom. Apan gipili mo ang pagsukod, pag-ihap o
pagtimbang sa tanan nga imong gibuhat. Makahimo ikaw pagpakita sa imong dakong gahom sa bisan unsang panahon nga imong gusto ug walay bisan kinsa nga makabarog batok kaniini. Sa imong atubangan ang tibuok kalibutan daw usa lamang ka lugas nga balas ug ang gibug-aton niini logos gani makapalihok sa mga timbangan sama sa usa ka tulo sa yamog sa kabuntagon diha sa yuta. May igo ikaw nga gahom sa pagbuhat bisan unsa apan maluluy-on ka sa tanan. Wala nimo tagda ang among mga sala ug hatagan mo kami og panahon sa paghinusol. Gihigugma mo ang tanan nga ania, wala ikaw magtamay sa bisan unsa nga imong gibuhat. Kun wala pa nimo kini higugmaa, wala unta kini nimo himoa. Unsaon man paglungtad sa bisan unsa, kun dili ikaw magbuot niini? Unsaon pagpadayon niini kun wala pa nimo kini buhata? Nagtugot ikaw lamang, ikaw niining tanan nga maanay kini o Ginoo. Tungod kay kini imuhaman o gigugma nimo ang tanang mga buhi.